Good morning sa tanan. And once again, we have the privilege na ang grasya sa Ginoo is now once again new, just as His promised. His grace is new every morning. So, if namoy Bibles, pwede mo mag-abridaan sa Hebrews Kapitulo 13, verses 8 to 14 ang atong itakal karong buntaga. And akong ititle na gawas gikan sa imong comfort zone. You know, kita tanan mga creatures of habit man ta. Naatay mga paborito na mga kanang pagkaon. Naatay mga ganahan kayo na adtuan na mga lugar or mga activities na buhaton na we find na kung ma-stress ta, mubalik ta or moadto ta dito sa mga ingana, no? Ang uban naatay comfort food, no? Ang uban natay adtuan para makatan-aw ta og kanang mga nindot kay na mga view para ma-relax ta. So there's that sense na kung kuanta natay mga creatures of habit ta, natay mga pattern sa atong kinabuhi. Dili lang na sa pagkaon dili lang na sa atong ganahan na adtuan na mga lugar. Apil po din na sa atong mga pattern or comfort zone na apil na sa atong mga kinaiya. Apil sa atong mga murag danha din ta mo balik or mo atong ampay na adtuan balik-balikan na klase na mga tinuhuan para maka-find ta og mga comfort or assurance sa life, no? Now, naay pangutaan na lugar karon morning na the question is, mahimo ba? Pwede di ay na maging sobra kay ta ka komportable na sa atong kinabuhi tungod sa kani atong comfort zone na magpabilin ta diha sa atong kinabuhi, sa atong simbahan, diri sa GCAF na nahitabo na noon is mapakyas na noon ta sa pagtuman sa tibuok na misyon na gihatag ni Hesukristo kanato. No na we would now fail to accomplish the whole mission na gihatag sa Ginoo kanato. Pwede ba na moabot ta sa punto sa atong kinabuhi, sa atong simbahan, na maging too comfortable ta kung ahat na karon o ahat na niabot karon? You see, kung atong mga prayers, puno kay na siya sa mga kanang gusto ko, Lord, og more patience. Gusto ko, Lord, og wisdom, strength, daghan kay ta og ginapangayo sa Ginoo. And that's the thing, naay disconnect na ang pulong sa Ginoo gihatag naman niya. Kung ang Hebreo pa iyan ang giingon, nagsulti naman karon sa karong ato mga adlaw ang Ginoong Hesukristo, ang pulong sa Ginoo. Naa na sa tanan ang iyahang gihatag sa Biblia. And tanan porsyon sa Biblia, importante kayo, magamit kayo, relevant kayo sa atong kinabuhi. Naa na diha tanan ang tibuok kabubuton sa Ginoo para kanato. So, ang disconnect is kung mo ni ang atong kinabuhi, ug mo ni lugar ang badlis sa ahatataman, komportable lang. What if ang kabubuton sa Ginoo naa sa gawas sa imuhang comfort zone? Na iyahang pulong nag-ingon gawas diha, anhi dinhi, adtuoy diha, buhata kini, usba kana. Ang nimo is dili ka ganahan, kabalo ka, ganahan ka matuo, pero dili ka willing mo go outside. Kung naa si Hesukristo nagtrabaho sa imong kinabuhi. Mao na na as we read karon ang passage nato, mao na ang gakahitabo sa kanina church, kaning Hebrews na church, na naa karon sa ila na mubalik na lang ta sa atong comfort zone. Mubalik na lang ta sa atong kaning komportable kay nato sa una na ilhan na pamaagi sa pagsimba sa Ginoo. And
mao ni ang pulong sa Ginoo nagihatag para kanila. So atong sugdan no, si Hesukristo dili gayud mausab. Siya mao gihapon kaniadto karon ug sa walay katapusan. Ayaw kamo pagpadala sa nagkalain-lain nga mga pagtulunan nga lahi sa kamatuoran nga inyong nadawat. Mas maayo nga lig-unon nato ang atong pagtuo pinaagi sa tabang sa Dios ug dili pagsunod sa mga tulumanon bahin sa pagkaon. Wala gayoy kaayuhan nga makuha ang nagasunod ni ana nga mga tulumanon. Kita nga mga tumutuo may halaran. Ug ang mga Hudyo nga nagahalad diha sa ilang simbahan dili mahimo nga mokaon diha sa atong halaran. Kaya ang dugo sa mga mananap nga ihalad alang sa mga sala sa mga tao gidala sa Pangulong Pari didto sa labing balaang dapit, apan ang lawas ni adto nga mga mananap gidala sa gawas sa lungsod ug didto gisunog. Sama usab niini ang nahitabo kang Hesus tungod kay didto usab siya gipatay sa gawas sa lungsod. Aron pinaagi sa iyang dugo, mahinluan niya ang mga tao sa ilang mga sala. Busa adtuon nato si Hesus didto sa gawas sa lungsod ug makigambit kita sa iyang mga giantos nga kaulawan kay wala kitay permanente nga lungsod dinhi sa kalibutan kung dili nagahulat kita sa permanente nga lungsod nga umaabot. Magampo ta. Lord, salamat Lord sa wonderful day. Thank you Lord for holding back ang ulan para makatipok kami dinhi o makasimba together Lord as a church. Among giampo Lord, among mga igsuon na naapektuhan sa kaning ulan, sa baha, tabangi sila Lord ug allow us Lord na as a simbahan Lord maka source of blessing pud mi kami sa among mga nangangailangan na mga igsuon. And I pray Lord natabangan kami nimo na maminaw karon sa imong pulong, makadungog kami Lord sa imohang gihatag na comfort, na strength sa among ginaat-kilangan at tubangon sa among kinabuhi, Lord. In Jesus' name, Amen and Amen. Kung na may usa sa pinakasikat na bersikulo sa kaning Hebreo, mo ni ang 13 bersikulo 8, no, na si Hesukristo dili gayud mausab, siya mao gihapon kaniadto karon ug sa walay katapusan. Grabe ka kanang bugat ug grabe ka nindot na revelasyon kung kinsa ang ato ang Ginoo. And naa siya no na murasag na sandwich. Dili siya na murag no na sandwich ni siya sa duha ka bersikulo. Para masabtan nato nganong kaning grabe kayo na kamatuoran bahin kang Hesukristo. Na sandwich sa bersikulo 7 o bersikulo 9. Ang bersikulo 7 nakadumdum mo last Sunday, nahisgot siya sa mga maayo na mga leaders, no, na hinumduman nato sila. Kaning mga maayo na leaders dili lang para karon sa atoa, karong adlaw na diri sa Jikap ninyo na leaders or present day leaders, apil ni sa sukad sa una pa, no? You trace all the way back. Remember, ang kaning mga maayo na mga leaders, remember ang ilahang kinabuhi na katong nituo sila sa Ginoo, no? How they live their life of faith. I-consider na nimo ang mga nindot kay nila na ehemplo na pagsunod nila, noon sa ilang giatubang, nagtuo lang gyapon sila, and ang nindot kayo na nahitabo outcome sa ilang life, no? Mona ang sa taas lugar. Ang sa ilalom na pod na pan ang bersikulo 9.
And this time around, naa din diha ang warning na ayog pailad sa mga ayog padala, no? Ayog padala sa mga nagkalain-lain nga mga pagtulunan nga lahi sa kamatuoran nga inyong nadawat. So, giaha man agikan ang mga lahi-lain na pagtulunan. Kinsa may gatudlo ani na ay mga bad leaders, no? False leaders na gasulod sa simbahan, gapanudlo ani, ga try og kuha sa mga kasing-kasing sa tao. So muna ang ilalom lugar na konteksto, and ang pagbutang din sa pulong sa Ginoo na yang gi-arrange na naa sa tunga-tunga karon ang kamatuoran na si Jesucristo. Di gina siya mausab. He is the same yesterday, today, and forever. Unsa may mga implikasyon, ana? Kaya ang mga maayo na leader na atong naadinhi, maski unsa sila ka healthy, ilang giatiman, ilang lawas, mawala man sila. Mga matay man sila. Maski unsa sila ka maayo, unsa sila ka dili man tanan portion sa ilang kinabuhi na wala sila'y napakyas o wala sila napakyas. Maski unsa sila kamayo na leader, nag-journey sa ato or atong makita, pero ahaman sila karon. No, how I wish na padiri karon si Apostle Pablo. No? Can you imagine na si Apostle Pablo, please, maminaw minimo, no? Magkapitabi, sa to imong gipang missionary journey, maminaw ko, nindot kino kung naa siya. Of course, wala man. Sa langit naman nato sila makitaan balik. On the other hand, nakita po nato na ang mga lain-lain na mga panudlo, ginatwist nila ang scripture. Naa sila yung mga selfish motives, mga patterns of sinful behavior na di gid nila i-give up ilang mga idolo sa ilang kinabuhi na mga leaders. Kasabalo sa tano na sometimes natay mga boss, mga kauban na mga supervisor, manager na primero, tsada kayo, no? Tsada kayong dagan sa atong kinabuhi, sa atong trabaho kay nindot man kayo ang atong relationship. Pero napulihan og selfish na tao, napulihan og kanang dili maayo na leader, nagka-problema, stressful na rin kaayo, di ba? Mo man ang kinabuhi na ilis-ilis. I wish kung nagpadagan ta sa atong negosyo, nagkuhan ta sa atong kinabuhi na parihara ta na all good, all nindot lang, permi lang ta, angat ng angat atong ekonomiya, pero malahi man. Mapulihan man ta og lahin na pod og mga different na leaders, no, sa ato ang nasod, and lahi na pod ang ilang pamaagi. Nayuban dili mga maayo na mga binuhatan. And so we see the reality na in our lives, mag-ilis-ilis ang mga leaders sa ato. Even kato mga maayo, mawala. Naay mo puli na di maayo. Unsa man ang nagpabilin na constant? Jesus Christ. Wa na usab, dili mausab. The idea na ganahan kita kung natoy batchmate, permini mo batchmate si Jesucristo. Permission na diha. Kanunay, dili mausab. Ang iyang kamatuoran, kung nasa i-promise mo, dili bawion. That's really bad leadership, isn't it? Musulti, mo promise, pero dili mutupad. But you see, Jesus Christ, the final word, the final authority of God, constant, dili mausab. And so, wala tay rason na makaingon ta nailad ko. Kaya ang kamatuoran sa Ginoo na dili mausab. So bahala na magkuan-kuan diha, kiyaw-kiyaw diha. Ikaw na nagtubo, nag-inom sa tubig sa Ginoo, kaon sa iyahang pagkaon, no? Dili ka matarog. So you see, that's the reality.
But then ang grasya sa Ginoo kay dili man ta tanan pareha, no? Naagi uban sa ato na bag-o pa sa pagtuo, naa pa sa tendency no na masudlan ta og mga false teachers, false leaders, and what happens is magkagubot man gid ang simbahan. So unsa man ang gugubot nila ani na time. Ginaingnan sila sa kaning mga leaders diri na mga ano na balik na lang ta didto sa atong nailhan na mga sa unang pamaagi kay kung ingani nakalisod ang kinabuhi nato bilang ano maybe wala ta sa tama no balik ta didto sa kung ahata na ilhan sa una na more komportable ta didto unsa man ilang komportable sa una sa versikulo 9 no sa second part ana ningon diha na gi-explicar a little bit unsa ning mga lahi na mga tinun-an na ginatudlo sa ila ingon diha no for it is good sa imuhang kinabuhi o imong kasing-kasing na ma-strengthen ka by grace dili sa mga pagkaon no in other words it had something to do with ang mga legal law no or ang ilahang mga nailhan sa una bilang Hudiyo man ni sila nahimong Kristohanon usa ka Hudiyo daghan kay kag mga kanang dietary laws no na the thinking na you have to keep that dietary law bawal mo kaon og dinuguan bawal mo kaon og mangingani and then the idea there is ang pagkaon na imong ginakaon mooy makapakusog nimo maka strengthen sa imuha and so pag example niya ni I believe na mo ni ang usa sa ginatudlo lugar sa ilaha balik ta ani luya na ta no kaon, no? Ayaw kaon na ay kaon na ni. Para the idea there is, pinaagi sa imong binuhatan, mapahimaya nimo ang Ginoo na ang grasyan makuha nimo pinaagi sa imong buhat. Mao ang iyahang giano. Again, salvation by works, no? Winning the favor of God by works na pod, which is absolutely against sa grasya sa Ginoo. That's why niingon siya, kaning atong ginakaon o atong mga nailahan na karaan na mga pagtuo, wala kay makuha ana na maayo. Abi nimo lang. Mo na ang ginaingon nila, mo nang daghan mailad. Pero walay maayo diha. Unsa man na karong adlaw? Karong adlaw mo na siya sa mga aha ka gabalik-balik na pattern comfort zone nimo, imong mga comfort belief. Na kung ma-stress ka, dana ka moadto, dana mo balik, mo revert ang imong kinaiya, dana mo kuan. Dana ka ang imong kakatuo. So for example, naay nagsakit sa inyong pamilya. Ampo ka. Nagsakit pagyapon. Kitagaan nimong tambal, nagsakit pagyapon. Ahaman ka mo adto karon. Mapansin nimo na ubang tao mangita sila og comfort, healing or relief sa ilang problema sa sila nailhan sa una. So kung naa sila nailhan sa una o ilahang kanang karaan mito na pagtuo, magpa-Bisaya ko. Napansin nimo? Magpa-Bisaya ko. Kaya nga naman, ampo man ko, wa man ni work. Mo man ni ang bag-o na pamaagi nako akong relationship with the Lord, wa man ni work. Tambal kay mo man ni medicine, science, di ba Lord, gihatag nimo tambal, wa man ni work. Maka mo balik karon. Naay tendency sa ato na mo balik ta sa ahata komportable ahata na ilhan na nakapangita ta didto sa una og mga relief or comfort. Di lang sa ana no, mapansin nimo, ma-stress ka. Man ang uban nato mga igsuon mo adto. Mukaon. Stress eating. Kabulo ka nangay ka, Lord, please give me good health. Di ba? Lord, please give me good health. Na-stress ka. Wa man gitubag sa Ginoo ang na ma-relief ka sa imong problema. Maka mo mangita karon. Napansin nimo, mangita ka, literally pagkaon kay para ma-relieve ka, ma-stress ka. Unsa may outcome?
nagka-gout, nagka-arthritis, unsa ba niya, high blood. Di ba? So, kung muinit imo ulo, kay na-stress ka, wala gitubag sa iyong po, nanghay kag patience, Lord, give me patience. Gitry nga nimo tanan, wa man, naay tendency mo, balik ka, no? Sa aha ka, tanaw nimo, murag makapahatag sa imong kusog or na masulbad nimo or makahatag og relief. Pero muna ang punto karon. Ingon ng Ginoo, wa kay makuha diha. Kung labag na sa kabubuton sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, wala kay makuha na mga benepisyo diha na mulahas. Madaot na noon ka. Usa pa diha, kay nituo ka nagbakak, nituo na ka nahihiwi na ka, mailad na ka, and when you now believe a different kamatuoran, sa kamatuoran sa Ginoo, apektado ginay imong kinabuhi. Apektado imong paghuna-huna. Apektado ang imong pagresponde sa mga pagsulay sa kinabuhi. Ehemplo ana naasa, nawala akong PowerPoint. Ang ehemplo ana naasa 1 Peter 4. No? 1 Peter 4. So, akong point na rin, ang mga kita daghan sa ato we make the mistake na thinking mas nakabalo pa ta better than God kung unsay maayo para nato. That's why magpabilin ta, no? Sa atong comfort zone kay we believe mo ni ang makahatag sa atong benepisyo. Pero dili na mao. So, for example, sa 1 Peter 4, ningon diha, no? Mga hinigugma, ayaw kamo katingala sa masakit nga pagsulay nga moabot kaninyo. If Jesus Christ is the same today, yesterday, and forever, iyang gipromise sa tanan na mosunod sa iyaha, dili hayahay but pagsulay. Pero kung nailad ka, nituo ka karon og mga teaching sa simbahan karon na kumutuo ka sa Ginoo, walay problema. Na imong atubangon. Matingala ka, di ba? Makurat ka, di ba? Na naagya po'y problema. And moingon din ka, kaning mga problema, dili yun yung maugikan sa Ginoo. Wait, naana sa Bible, na ingon ang Ginoo, testingan ka niya. Niingon ang Ginoo, iya kang disiplinahon. So, kung waagi ka og pagsulay, grabe no, ay katingala, ayaw ka shock. Ayaw ninyo isipa nga kahibulungan na ang nahitabo kaninyo. Hinuon, palipay kamo, kay nakaamit kamo sa mga pag-antos ni Kristo. Ang Kristohanon, no, pag musunod ta ka ni Kristo, muantos, muagi gyapon ta og pag-antos. Dili ta matingala ana. Og maghingpit na gayud ang inyong kalipay kung ipakita na niya ang iyahang gahom sa tanan. Busa kung pakaulawan kamo. Napugod gyapon no, ay katingala. Kung pakaulawan kamo na nagsunod kamo kang Kristo. Kinsa may magpakaulaw nimo? Mga tao sa gawas, posible apil po nang nasa sulod sa simbahan. Na ay pipila din no na mo react kung imo silang ingnan kay nga naman. Well, gikan sa kasing-kasing mailhan man nato kung unsa ang ilahang mga ginatuhuan gyud. So, nakita nato no og busa kung pakaulawan kamo tungod kay mga sumusunod kamo ni Kristo, bulahan kamo kay kini nagpasabot nga anaa kaninyo. Remember, nag-agi ning mga Hebrew na church na ginapakaulawan sila, persecute sila, and parang, again, makalimot sila ba kung mailad sila ng mga false teachers nila, maghuna-huna sila na dili nigikan sa Ginoo or wala na ang Ginoo sa ila. Wala nalipay ang Ginoo sa ila. That's why sila mubalik sa ilang karaan, kinaraang tinuhuan. Kay wala man day Lord, wala man day kadiri. Dito na lang may kay murag nalipay man siguro ka dito kay murag wala man may problema dito sa una.
no? Gi-equate na to no kung walay problema imong kinabuhi, nadi ang Ginoo. No. Kaning iyahang passage karon, sometimes, many times, kung aha ang Ginoo, tuwa dito ang problema. Kung kinsa may nagsangyaw nimo na kung walay problema, kung aha ang ahayahay, naa diha ang Ginoo. Ang good leaders, mo ba na ang word sa Ginoo? Because the word of God for this community, ayog balik sa kung tanaw ninyo mahayahay kamo. Uy makuha diha. Temporary ra. Walay maayo inyong makuha diha. Adto mo. Padayon. Problema. Even though morning sakit kay mahitabo kaninyo. Kay hunaa si Kristo, mao gyapon ang iyahang gibuhat. You see? Count it as a blessing when musaffer ka kay tungod nagsunod ka ni Kristo. Count it as a blessing. Grabe ka humbling sa atong mga garbo, no? And so, this shows na ang Ginoo, ang iyang spirito, anaa kanimo. Kung niagi ka, o pag-tungod sa imong pagsunod kaniya. Such an assurance. Now, giunsa kanya karon og illustrate. So, hatag din sa illustration. And remember, mga Hudiyo man eh. So sila, swak kayo para sa ila. So, kita mga Pilipino man ta, we have to explain, no? Unsay pasabot lugar na kaniyang illustrate. So, una-una, ingon ang no, naatay altar, naatay halaran. Sila, mga Hudiyo, naman say halaran. Unsa man ang mga halaran na sa panahon na maghalad, dili nila pwede kanon ang unsay nahalad diha na mananap. Usara na kaadlaw sa usa ka tuig mahitabo. The rest of the other ceremonies nila na ihalad nila, pwede kanon nila ang mananap. Kanus ang naadlaw na dili nila, wala sila right to eat the Day of Atonement. Ang adlaw sa pagtabon sa sala. Whereas, muna ni katong madala silang mga mananap, ang simbolo no na scapegoat, ihatag ang sala lugar sa kaning mananap, and kaning mananap ilahang ihawon, sunugon, sa gawas. Pinaagi sa iyang dugo, mahinluan ta niya ang mga tao sa ilang mga sala. Si Jesus, wala nang pabilin sa iyahang comfort zone kung naa dito sa langit, ang perfect Trinity nila dito, no? God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Ni gawas siya, ni anhi siya. Gipakita niya even sa iyahang kinabuhi nga hari siya. Pero aman siya na tao. Nakita na to na ginasaway siya. Ang atong Ginoong Hesukristo na walay sala. Pagsangyaw niya sa kamatuoran, unsay reaksyon sa tao? Na-provoke sila.
So you see, ganong matingala man ka, na muna ang reaksyon karon kung musunod kang kang Kristo. Nganong magunahuna man ka, na wala ka sa kabubuton or wala na himaya ang Ginoo sa imo tungod kay naay gubot karon sa imong kinabuhi. Ug matintal na noon ka, mobalik ka sa imong kinaraang ugali, kinaraang tinuhuan. Si Kristo, gipatay siya sa gawas sa lungsod. And so, unsa man karon ang atong pag-response. Atong response karon is naa sa versikulo 13. Busa, adtuon nato si Jesus. Dapit. Sulod sa imong comfort zone. Gawas. Adtui si Jesus gawas sa lungsod. Ug makig-ambit ka sa iyang mga giantos nga kaulawan. Go out. Many times in your life, ang Ginoo, ang kabubuton niya gihatag na sa imuha. Ang disconnect nganong dili ka moadto is di gapugong nan murag, Lord, hayahay naman ko diri, Lord. Lord, okay naman diri, Lord. Muana ako di asa kung aha ka, Lord, gubot man mi, Lord. Gubot mo gina, Lord, sakit man na, Lord. Dinhi na lang ko taman. You will surely miss so many wonderful na mga blessings kung dili na nimo buhaton sa Ginoo. Maminaw ka. Kita tanan mo recognize kita na we need to go out. Pagsangyaw sa mayong balita, many times. Kung magpabilin lang kasi ang comfort zone, you're not gonna do it. Unsa man ato nahilan, di ba? Christ will make you more and more like Him. Sanctification. Kung magpabilin lang ka, change, transformation. Grabe ang atong pasalamat sa Ginoo. Lord, we need, transform us, renew us. Kabo ka, dili na mahitabo kung dili kang mugawas sa imong comfort zone. Nangayo kag kusog, nangayo kag patience, nangayo kag wisdom. We need to recognize nata sa gawas. Sa gawas, sa lungsod, where ang antos, ang pag-antos, pakaulawan ka, will happen. Wala sa safety, but naa didto sa danger zone. Unsa may mapugong nimo? Ang Bible has a kuan na the spirit of timidity. Unsa man ang timidity? Ang timidity is kahadlok na siya na something bad will happen to you if buhaton nimo ang tama. Mao na siya ang spirit of timidity. Dili ka mobuhat sa tama kay mahadlok ka, something bad will happen. Timidity is what kept the people of Israel na grabe ang challenge ni giant Goliath. Saan mo? Alay mo dre. Away ta. And sila tanan nagkurog-kurog sa kahadlok. Maski kabalo sila na morning kabubuton sa Ginoo, dili nila buhaton. Timidity is what will keep you or people from rocking the boat when the boat needs to be rocked. Timidity is what will keep the message of the good news of Christ. Na i-share nimo. But mong man ang ingon sa Biblia, wala ako naghatag sa inyo og spirit of fear, but it's amazing. Jesus Christ is the same. Wa na siya nausab. Naabay ingon ang Ginoo sa imong kinabuhi karon. Naabay importante na mga desisyon.
na naa ka karon, na kailangan nimo himuon, and yet, ga-hesitate ka na buhaton ang tama. Remember, ang assurance o ang tawag sa Ginoo many years ago o para sa ato karon. Adtoi si Jesus gawas sa lungsod. Magampo kita. Lord, I pray, Lord, na dili kami maging ulipon sa amo ang paging creatures of habit, na maging komportable kami, na maulipon kami sa among comfort, sa amo ang pag-play it safe, Lord, na abi na namo, mailad na noon mi, Lord, sa kaning mga mali na mga tinudloan, na malipay ka, anaa ka, kung magpabilin kami na dili gatuman, gapaminaw sa imuhang pulong. I pray, Lord, na ayaw ka na itugot sa amoa diri sa GCAF, Lord, na anaa ka na mo na maging habol sa pagpaminaw sa pulong. Ayaw itugot, Lord, na mawala ang among paghigugma sa isa't isa, na wala nami magpakitaayog paki, kay naa ang kahadlok na magakos o gubot. Lord, but we would speak, Lord, the truth in love. We would, Lord, love each other na the way ang imuhang ingon sa amoa. And we will trust you, Lord, na ikaw ang amoang Savior and Lord. Naa ka sa gawas. Dito ka. But naay nindot kay na accomplishment, and dito sa gawas, Lord, ang will of God. Amo kaning sundon na maayo ka na ehemplo. Hinumduman na mo, Lord, ang mga maayo na leaders that did the same. Pero dili kami magpailad, Lord. In Jesus' name. Amen and amen.